Mga kapuso, bida gyud kining mga college students kinsa nakahimo og application nga makatabang og dako nga adun sa adunay mga sakyanan. Nining bag-o lang nakadaog gani sila og Innovation and Excellence Awards tungod sa maong imbensyon. Busa mga kapuso, atong ilailahon kining mga estudyante sa ilang imbensyon pinaagi ni ining report. Uban sa nagkamodernong panahon, ang kaharuhay sa paglihok-lihok. Usa sa gipaningkamutan sa kadaghanan nga maangkon. Gani halos tanan buot gayud makaangkon og mga kagamitan, gadgets, balay, lakip na mga sakyanan. Ug sa pagdaghan sa mga sakyanan, problema na hinuon sa uban ang pagpangita og espasyo aron lang makaparking. Apan kining mga second year IT students sa usa ka universidad nakamugna og usa ka application aron masolusyonan ang maong problema. Gitawag nila kining car space nga makatabang gayud sa driver sa pagpangita og parking space. Makita nimo na blue siya if naay available and red siya if wala. So, ang among gigamit ani kay ultrasonic sensors para mo detect siya if naay sakyanan or wala. What if atong butang naglaing sakyanan, maunsa siya? So, naay delay. So, makita na nimo na zero na siya ug nipuan na siya kay di na siya available. Ang ilang imbensyon, ilang gisumiter isip entry sa usa ka Innovation and Excellence Awards. Ug sila ang gideklarar nga Grand Champion batok sa nagkalain-laing partisipante lukop nasod. Since tig-drive mga kudri sa Cebu good, para kapoy kay mag four wheels then traffic kayo una-una nga makatabang dagway ni. Plano nilang palambuon pa ang ilang nahimo karon. Ang among plan sa project kay himuon siya og thesis since nasugdan naman jud siya and better sad kay ma-stick mi sa group. Mapasalamaton ang managhigala kay bisan og managlahi ang ilang background kaniadto, dili kini babag aron sila magkahiusa. Adunay mikuha kaniadto og baking and pastry. Samtang ang duha, marine engineering ug electronics engineering. Sinabangay lang gid mo lang gid nga dapat ubusog pasensya para walay di makuha ng grupo di mamungkagana. Mapasigarbuhon usab kaayo ang ilang mentor sa ilang nakabot. Daghan po pwede mo mahitabuin kay graduate nila. And then, ang kanilang learnings is ilang sang i-share sa ilang mga juniors later on. Ilang gitataw nga ang namugna nga app dili tungod kay entry lang nila kini sa usa ka kompetisyon, kundi tungod kay gamit kaayo kini sa kadaghanan. Uban ni Lian Sinkulan ug Jovel Ubiso, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.